Department of Public Works and Highways 10 nabalaka human nga na matikdang kalit na nga wala ang mga metal pins sa ilang slope protection nga ilang gimontar sa bungtod kilid sa dalan sa Cagayan de Oro City. Ahensya nagtuo nga gikawat ang maong mga metal pins. Aniya ang akong report. Nakurat ang buhatan sa Department of Public Works and Highways Region 10 human nga makadawat og impormasyon nga nangawala ang ilang gibutang nga mga metal pins sa mesh system slope protection sa Carmen Hill Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Sumala sa DPWH sa ilang pagsubay, may gawas nga 17 ka mga individual plates og 30 ka pair sa plates ug pins ang nangawala. Rason nga nabuwag na ang mesh system slope protection gikan sa yuta nga gikuptan niini. Rason nga nabutang sa peligro ang maong kalsada. Ang structural integrity sa atong slope protection na kuan na pod sir na dili na siya inana ka kung unsa siya kakusgan. Duda sa ahensya nga gipangawat ang maong mga metal pins o gipamaligya sanglit dagkong kantidad kini kung mahalin. Busa gigahinan gilayon sa ahensya og budget ang pag-repair niini. Ang initial investigation sir sa DP kay gikuha gid siya sir. Dili mi kabalo sir kung giunsa nila kay wala siya nangahulog sir, walay kung makita kung nangahulog manggal makita man na sa silong kung naa. So wala siya nangahulog sir. So ang initial sir nga giingon sa mga engineers is ginahinay gid siya kuha. Karon nga gipaabot pa ang pagsugod sa repair sa lugar. Butangan una sa ahensya warning signs ang palibot sa dalan ug padayong i-monitor ang kahimtang niini aron malikayan ang disgrasya. If ever sir nga naay uban nga mga residente nga makita sila nga nagapangawat lalo na sa mga steel grating sa mga dalan kanang mga metal plate kanang sa slope protection, kung pwede sila mag-send o mensahe sa atong DPWH nga account. Cyril Chavez, 1 Mindanao.